So what's up mga ka-idol, mga kapobre nato di ano, suroy-suroy taning kabukiran. Kay naadri ang nindot nga mga talan-awon mga ka-idol natong mga kapobre di ano. Awa ninyo unsa kanindot ning kabukiran no, grabe ka bisan og lisod ang dalan pero nice gyapon. Tungod sa mga kalasangan nga nagpalibot aning atong agianan no, tan-awa ninyo na unsa kanindot ning atong lugar no. Ani kamingaw no. So what's up pa ninyong tanan no, sa mga gusto magsuroy-suroy sa kabukiran, ayaw gid mo pagpakawag paglaom suroy-suroy gid mo samtang nindot pa kayo na tong kabukiran karong mga panahon no, tanawa lang gud na ang kalasangan naa sa kilid no, amo mao ni among area diri dapita mga kapobre nato no. So nice kaayo talan-awon bisan og lisod ang dalan pero makalipay gyapon gumikan kay tungod kay maumang gyud ang atong naabtan no o namatan. Tanawa ninyo na mga kapobre nato gun sa kanindot. Awa. Nice kaayo no. So ingani good no, mag-vlog ta diri sa bukid nindot kaayo kay grabe og talan-aw nun. Pikas to pikas bantayanan kay grabe pud kalisod ang dalan pero okay ra gyapon tan-awan akong agianan mga ka-idol natong mga kapobre. Pero padayon gyapon ta. Laban lang gyapon ingana gyud atong tirada no. So kaninyong tanan, salamat kay sa mga nagsuporta no sa akong YouTube channel. Paki-subscribe na lang pud ko mga kapobre no. Salamat sa inyong tanan mga idol.